Unsa man gani? Da, to ta maligo ta dito. Dito daplin kay. Bata pa man siya guys, di man ni kalayat dere adto ni baybayon. Dito ay. Adto mi dito maligo. Adto mi dito. Adto mi dito sa baybayon guys. Anak siya. Oh. Ali. Dila anak sila mo. Lubong pa sa tutema. Ato. Kim maligo ta si Daddy Harid. Adto sa mi dito brad ha kay ligoon sa ni na kung inday brad. Adto mi dito. Oh. Tara. Dili mo nga upan eh. Wala oy. Wala. Dito mi maligo. Di mi diri maligo kay ba Papong sa brad. baud. Adto mi maligo dito guys ay kay nindot kay kaligo dito guys. Oh. Kuman devotional adto ligo dayon guys. Abtik kini bata guys, muni pinak-abtik. Pinak-abtik og ligo na aw. Be, ari. Agoy. Ay. Kasi ato. Diri ko sa gidas ako sa pabida. Adto. Una. Naman di abuksan ng tao. Ligo. Diri mi maligo guys kayo. Nindot kay kaligoan diri guys. Nindot kay itimpasaw ba buntag sayo guys. Magtimpasaw. Uhu. Da, naog. Kaya diri ta maligo. Are. Ayaw. Biyaan da ka. Diri ta maligo oh. Ale. Oo, layat. Ale. Naog? Sige. Naog ba naog? Dito bitaw ka pa nga naog no, di ka manaog. Oh. Ligo ka, Brad? Good morning. Ari yan, diri nang tamligo nang oh. Dito oh, bati na tayo diri oh. Diri na ta ma'am, ligo. Wa kay bato man diri.